Naalam daw ko gamay nga ipaambit ninyo. Naalam ko gamay nga kanang i-share ba kabahin sa akong kanang kasinatian bitaw nga isip ko sa ka amahan sa pamilya. Ako isip sa kamahan sa pamilya. Siyempre kung amahan ta, kita man gyud head of the family unya, kita man gyud mangita alang sa atong panginabuhi. Mao na nga sa akong sitwasyon karon, nako ding trabaho mga igsoon, no? Nako ding trabaho karon. Usa di ko ka delivery rider ba. Sa una motor ako service sa una. Unya sa diha nga nadawat na ang mga sakyanan nga multicab na pick up nga ma-register na sa Lalamove, no? Mo tuwa ko maglangan ako na yung gi-appeal ang akong multicab sa pag-register sa Lalamove aron makasugod ko og delivery nga trabaho ba. Sabi ninyo unsay nakanindot sa delivery, mga boss, ang nakanindot sa delivery mao nga kada adlaw naa tay kwarta. Kada adlaw kita mga kwarta ba, kada adlaw kita makahatag sa mga kinahanglan sa atong membro sa pamilya, sa atong mga anak na kinahanglan og pliti, no, na kinahanglan og pamasahe, no, padong sa eskwelahan, no, na kinahanglan sila og baon, no, sa ilang pag-eskwela. So dili kalikayan nga nagkinahanglan gyud ta og kwarta matag adlaw. So unsa may ibot nako ipasabot guys, mga boss. Ang ako lang bot pasabot mo nga gusto ko makatabang sad sa uban nga mga ginikanan nga sama nako nga naglisod sa ilahang panginabuhi karon. Bisan tuod og na kay trabaho, sutian di ka. Ang atong trabaho in taon karon minimum pila ra man taon, no? Gamay rin siya 400 pesos kapin, no? Kapin kung kulang 450 ba na siya o pila. I don't know sa exact nga amount pero sayod kita og nakibaw kita nga ang kanang 400 kulang ra gid kay na sa adlaw-adlaw kinahanglan, no? Sa atong pamilya, sa atong anak kay magpaabot pa kita 15 ka adlaw, ay hapat nga kwarta, no? Kaabot 30 ka adlaw pa ng uban, no? Resulta na magkautang-utang kita. So ang indot karon guys, no? Ang indot karon mga boss, sudlan nga panginabuhi, no? Wailain kung dili kining delivery ba? Sama sa Maxim, no? Kay diha man gud sa pag-deliver nimo sa matag adlaw, inig-uli na to sa atong balay, makadagit tag kining kwarta, no? 500, 600, 700, bisag pila kutob sa atong makita. Kay nakanindot man gud. Once nga na kay kwarta matag adlaw, di jud ka maglisod sa imong galastuhan sa matag adlaw. Di jud ka maglisod, no? Di jud ka magkautang-utang kay ngano man nahaaman layon kay makuot, no? Na kay kapalit og sudan, na kay kapapliti sa imong mga anak na nag-eskwela, no? Na kay kapabaon. So yun na mga boss, di jud ka maglisod sa imong nabuhi. Mao na nga ako lang yung tambag, no? Atong mga tao nga duna sila yung mga motor, no? Or bisan kani bisikleta. Ang bisikleta mahimo na kayo. Makasoda ang bisikleta, nindot ang bisikleta, di magkinahanglan og lisensya, no? Unya mo nga ganahan ko guys nga kanang i-share ninyo ning akong i-share ko ninyo kining akong experience. Kay nabati gyud ako nga dili gyud lisod ang panginabuhi kung kita maningkamot lang gyud og magpugi sa matag adlaw nga tanan. Hinumbengon ta lisod man delivery kay mao ni wala wata maanad sa daan, wata maswito, no? Init pa kayo, uwan pa kayo. Yes, tinuod lisod na. Pero asa may imong gusto nga di ka magkalisod pero nagkalisod ka sa imong panginahanglan sa imong kita sa matag adlaw, wa kay kahatag sa imong anak, wa kay kahatag sa imong pamilya. Di mo makapalit og sudan, no? Di mo makapalit og gusto niyo mga paliton. Kaya ang inyong kwarta kulang ra kayo. So, mao na siya nga ako naningkamot sa ko nga makapahibaw sa kusaban nga kamo og naamoy motor, naamoy lisensya, no? ORCR, way problema inyong mga motor. Sulod mo sa mga delivery nga trabaho, no? Sama sa Maxim,
Lalamove, Foodpanda, Foodpanda, unsa pa ng Grab, no? Bisag unsa. Kutol sa naan ninyo, naamoy motor, naamoy bisikleta, naamoy sakyanan. So mo delivery app karon makaginhawa-ginhawa mo gamay. Kay sa ako lang bayan guys, ako i-share ninyo. Patang adlaw, di ko maglisod sa akong mga palun-an. Di ko maglisod sa pitihan sa mga bata. Naa di ko mapaambit, naa di ko mada sa akong pamilya. Ngano? Kung mangayo lang yung tagtabang sa Ginoo, uban sa atong pagkugi, no, pagsampit ngadto kaniya, kunya uban na natong kakugi, di gyud mahitabo nga di ta makakrasya, ngano? Ang Ginoo na gyud na pirmi nga nag-uban o naghatag kanato sa atong mga panginahanglan sa matag adlaw. Kung kita musangpit o kung kita mulihok lang gyud diha sa atong mga paningkamot. Busa mao kini ang part 1 sa akong video, at tangin ninyo ang sunod bahin nining akong video kay ako maghisgot na kung how to apply, unsaon pag-apply sa mga delivery app. So akong isundot niya pohon ang ikaduha nga edition aning akong part 2 nining akong vlog, mauna niya ang unsaon pag-apply sa Maxim. Kay ngano diha sa Maxim guys, mukita yuga. Tinuod yun na. So ako willing ko nga mutabang, willing ko nga mo-guide sa mga tao nga buot mosulod sa klase sa trabaho na sama niini. Kay daghan kayo ang mga guide nga to makita. So guys, good afternoon ug daghang salamat. God bless us all.